yeah! Oh yeah! Yeah! Okay, grabe kayong energy mga igala. It's a Sunday, June 28. Bro, nagkausap-usap ng mga schedule na ko aning mga ano ba, mga Ano eh? kaning BBS mga igala kay ang problema na ako sa Friday, every Friday dagan say ganap. Mo Bayan. ba? Mura everyday man dagan kang ganap, brother. Mao lang sab. Si Pamugas, busy si Pamugas ang mga ang mga OAT. Muna, wala na good kay time mag-challenge sa push-up. Nakita ni mo to akong kuhan, gi-accept na ako ang challenge. Ay, oo, abi na ako mo push-up na ka, oh. Suluhan ninyo ng push-up ninyo diyan. It's a Sunday. Cold ba? Tingnan muna. Medyo cold ba? Is it cold? Very cold, really? Kabalo ka karon sa una pag cold lang, murag okay raman. Karon kay pag cold feeling, oh my god, basig hilantan ko. Kana bito ang gakapraning ta mga igala? True. Di ba pag magkurkur ko, oh my god, baka na-flu o nga kuan. Symptoms. May namumuo. Yes. Uy, kadyo lang bro ni Karat. Kita, samo kay ni, alam mo ka, ang problema sa dosaya ni, di na katama takdan sa pandemic, pero di sa tapat yun sa stress ba? Anxiety, my God, good Lord. No, mga age ba ni mo ang Diyos ko, vulnerable ra ba ta? V, tanan? Vulnerable? Dili ba na V? V na? Vulnerable? Alas 8:19 and si Poppy pauli pero silang balay, si Joe walay ganap. And I'm so thankful nga gatagaan gyud ta og panahon ni Maria may galang kaning magyo na makato siya. Busy na ba kayo ni? Taga DepEd na ra ba ni? Kas aragani. Oy, congrats ha. Thank you. Iba talaga yung level ng mga Maria Pilingeran. Uy, grabe siya. Wala Diba? Wala, iro lang magyapon ta pagabot. Giiro ko sa broadcaster nga taga illegal. Talaga? Oo, i-check niyo sa kong vlog next week. Talaga. So man burag na main host tapos guest ka doon. Ano sa style ato? Ako ang resource speaker. So Wow! Ibang ko. Mugina akong gusto nga pangarap may mo pagong resource speaker. Wala man gid oy. Bahalag speaker lang, bahalag walay resource. Wala man gid oy, di man siya kasaligan. Ito na pag-share kung saan pag-perfect sa imong script kung naka sa radyo. Wow! Talaga? Naday nga na? Yes. Dugay na ko sa radyo ha, pero kabalo nga naday nga na. Good. Kano sa mga nag-script? Char lang. Kung instructional, manggod. Kung Galing. maghatag ang teacher ba, ana. So, and then, grabe. Wow. What? In fairness, ibang klase talaga si Maria mga kaibigan, mga Uy, kapamilya. grabe siya. Congrats ha, in fairness. Nanibago na ba niya ito ang mga ka-BBS at ang time slot on a Sunday? Oo, feeling na ako gusto na kong TTH tapos Sunday. Oo ba? Feel ko lang, gusto ko TTH pa. Ang Monday kasi puno tanan ang Monday, natanan emails, natanan puro bag-o, bugat kayo. So parang gusto kong TTH tapos Sunday na dayon. So man yung suga na ako nga gaali-ali man. Sorry akong camera, uy. Murag dili ga uyo na. Daghan kita gina-experiment ko Murag mga panahon. Murag na kay gusto ipahiwatig ka ng paghulog-hulog sim life. Dili. Murag na ako'y napansin na. Samo kay siya ga-block siya. Dili, murag na something new. Mo man ko na akong ring light ra man gud. Gina-try lang. Dili, murag kang nagpapatay ng buhok. Ha? Wala naman. It seems like, or di lang na ako kakaklaro sa likod. Nagpa-trim lang. Nagpaputol ka. Nagpa-trim lang, Ay, gamay. trim. Kay murag ana naman guys siya, trim lang. Kay gusto na ako sa ipataas. Di na ako to katong kagis. So para lang medyo guwapo, suwabe lang. Char. Wala Ako- effect. Ako na... Wala ba? Wala na effect? Okay, Actually, wala. okay nakita nga changes? Wala. Murag sa ding light lang Punyeta, yapon. ako to, bawion ako tong bayan. Wamulay kuan. Ay, nako. Anyway, kami again Maria, thank you very much. Thank you sa Ay, gabi pag-share. siya. No worries. Yan, kabalo ko nga busy gapon ka. Ano bang mga I'm sure na daghan pa yung mga
at least good gyapon nga daghang gyapon tayong mga projects naman online ano. Medyo advantage lang for us kay to be honest mga igala, sa ako lang niya. I mean, ang DJ manggod at least kami pwede mi maka-online. Ang mga artista karong panahon na walay teleserye, walay show. Kaya nga ang uban mga manager karon nagsabot na nga kaltasan na lang muna ang talent fee. Mo ba? Oo, nagsabot na sila. Kasi wala may show. Labi na ang pandemic karon di ka maka-show. Ganon. Empresa mo, adamay bega, empresa mong pamang espesyal. Ang katong mga cameraman lugar, wala magid sila, share man sila. So medyo naibawas na sa mga sweldo, may ana. So kami, swerte nga may mga DJs, at least karon ang nangyari, at least mura gi-prepare, nalahi lang ang platform, instead nga sa radio ka rin, nalanta sa online baby. Diba? So, nagyapon mi project. So, salamat gyapon mi ni Lord. Yes! Yan, salamat mi. Alright, nga at least nagyapon mi trabaho and hopefully, muna magining next ani mga digital na magyud mga podcast. At least, nakauna na mi Dani Maria, mga YouTube, mga True. Facebook. May na lang yun nga upload ng mga video sa una no. Lacto Basilay si Rota Stream. Alright, so Yun at lang least lugar. Anyway, medyo baba akong energy karon because medyo di ko kasabot may gala. First, pasalamat day ko kay nag-post ko sa Bitok-Bitok University, nag-need ko og blood type nga B+. Gabi ka tuyo. Kuan na anang pangitaonon na siya, Maria. Oo, dili ba na mawa to ang mga universal blood. Kasagara ba ito kay kuan man nga ng mga nga na ba. So, nangita mi. Ipasagyan ang pag-o. Kay siyempre, wala ni ulo ng kanan. kay siyempre, sa ako pang giingon, medyo subo mga kapamilya kay ang husband sa akong sister-in-law. Sabi tawagan na. Husband. Ikaw, unsay tawagan ng asawa or bana sa imongan? Awas? I don't know in Unsay Bisaya, term, but it's brother-in-law. Ang bana sa imong sister-in-law, so sa may tawag ninyo awas? Bilas. Bastos Bilas. Bilas ninyong tanan. Tarungi. Bila. Ha? Comment daw below unsay term ana. So Brad, ang husband sa akong sister-in-law is actually yesterday ang nireklamo sakit kayo ang tiyan, then suddenly nibaba niyang blood pressure na imong 60/40. 60/40 o 40/60? Basta something nga na. So gidala sa 60/40. So nabalaka, gidala sa naraman sa Bugo, gidala sa Puerto, dayon giobserbahan, gi-dextrose ana, then eventually nagkadugay, wag gyapon nag-improve, no? Pero conscious siya. Hanto nakurata na lang migingnan mi nga kailangan siya ibalhin sa Polymedic sa ICU. So medyo bakit ICU? Parang ano ni, something or emergency or ano ba? So eventually ingato na, tapos nakulbaan na kay ipa-waiver naman sa hospital nga pag-transfer kung kaso unsay may tabuan ni sa pag-transfer diya sa Polymedic. Wala mi labor nga na ba. Diba? So medyo hadlock. So siyempre nanawag ni ko sa akong utol nga doktor tol, sa man nga ni tol nganong gipakuan man ni tol. So ginang ko niya nga Noy, Manoy kasi ang tawag sa kuha, Noy. Medyo kung gipabalin nag ICU, bro na sila nakita siguro nga di mayo ana. So initial dayon nag-ingon nga basic aneurysm. Di ba? Parang nang ugat na bro ni buto. So yes. So dito nagidala, tapos dito na nakita nga parang nagire ni buto sulod sa tiyan, medyo bloated siya, parang somewhere sa atay. So ni buto na siya. So gupirahan, so siyempre hinilakay na kung wife sige hilak kay maluoy siya siyang siyempre di ba ate. So mo rin tong ganinang 2:00 sa kadlawon, medyo medyo ano siya tawag ni gioperahan gisulod na. Tapos pag opera pag yun medyo kulag dugo. So mo rin tong nag-post mi nga kailangan mi og B+ nga dugo. And I'm nalipay kay ko nga daghan kay karon manggod Maria, daghay mga friends nato nga nagdala og card, di ba? Kung nakay card nga nag-donate ka, tis pwede nimo ibaylo kay nag-donate ka, di ba?
Yes. Unfortunately, ang problema karon hurot-hurot yun ang mga dugo. Tungod kay siyempre sa COVID pa wala kayo yung mga kuan karon blood something sa tawag na Mga mga bloodletting, di ba? bloodletting activities. Yes, so technically wala gi kay pondo. So ang imong card mahulog nga way pulos. So big? So kailangan dalon nimo dito ang si tawag ani, Ang donor? ang donor mismo. So ang problema nako gidala nga akong silingan, sos medyo stricto de karon. Okay na sana siya, okay na. OFW man siya, so nakauli siya niaging March, dapat di ay ang usa ka OFW dapat at least nakastay sa Pilipinas 1 year. So wala na po siya kapasar. So may na lang na Okay. iban mga friends dito nag-abot. So nako yung mga followers nga wala ko na meet in person. Salamat kayo. Wow. Ni-add to gyud sila dito. Tapos bisag wa mi nagsapon, nag-donate gihapon. Wow, thank you. Amazing. Amazing. Thank you, salamat. Sa tanan mga nangadto dito nag-donate, salamat. So nakakuha gyud mi og mga bag. So technically, burag gibaylo din siya nga. Sige namin nakita diri tapos katong mga nag-donate ayan din ang dugo dito. So yun. So Wow. karon ginatagaan man noon og kuan but still napagyapon sa ICU ang kuan. Ang akong bilas. May gala. Di lang kayo, burag bastos gyapon paminaw. Bila. Hinayin na lang bila. Bilas. Yan. So, Uy, pero so mo na karon medyo again still 50-50 mga kapamilya. So mo nang medyo tapos mga 1 hour ago lang. So sa among chat group nami silingan diri nga kauban ako sa Hikers Club. Medyo nag-collapse daw. Di na tense na po ko. Kay kay diabetic medyo noon nibaba siguro nibaba ata ang sugar. Buti na lang na doktor diri sa village getuan na okay na. Medyo oh my nag-seizure. God. Bayan. Pero, Di ko na ko na mukaon kay diabetic man tadi ko na ano ka. gani. Tadi ba Ever na-flaps, no? Tadi ba nag-fellowship mi ganinang buntag tapos lain Ay, na mo grabe. fellowship kay humba ang giandam, di ba? Tapos Oo. napay mga dagang tamis baka kami pang mahimo pang suspect sa nahitabo. Hello. Ay nako. Okay na siya. Okay na daw. So pasensya na sa medyo baba nga energy may gala. Ay nako. Ayan. Ay. It's okay. So We're mura to here for you, siya. Brother Burn. Anyway, Ayaw life is so nag-dog short. sweets, please. Wala, sa una lang pag ikaw makulops. Kasi Ang mo problema alsa. pag ginawa karong Maria kay kapamaligyan na mi karong soft drinks diri. Ang temptasyon. Ang tentasyon nagpaduol kana pag yung kuan medyo bugnaw ra ba? Uy, pero pasalamat kita sa mga nag-donate gid sa blood. Lagi, salamat bitaw. Amazing. You guys are amazing. Thank you. As in. So medyo daghan pa Ayan. may kuan nun. Okay, anyway. How's your day, Sige. Maria? How's your day? My day, it's okay lang. Busy ba may mga ginagawa ba for kuan Yes, for konsehal? for konsehal yun always, every Ah. day. Gawanda lagi ko na sa kanil mahuman niyang summer nga sem. Dako mo na mong sweldo daw. May balita. Ha? Dako mo na mong sweldo. Per night. Wow! Sarap! Ano, willing na po ko magbilar, no? Wow! O say, gani ka nang, mas kapoy na wala kay gabuhaton for you. Wow! Parang feel na feel mo na. 8:31 sa atong oras. Anyway, teka muna. Hello po sa inyong lahat. Sabi pa ni Dante Pilapil, si Rod na lang ang kulang. Rod Bolivar na lang, pamaw special na. Kamu na lang sagol adjust. Kamala si daron Adjust lang. may pasaylo agi may gala. Oo. Nako'y gi-invite niya guest for tonight. Wow. Yeah. Sige, shout out sa nato niya. She's a she. Wala ka nagsaba, gyud basta babae. Oh, siyempre, para ma-surprise mo tanan. Para mahagit ka ba? Pandam. Kaya kung feeling ko magbrara ni sa karon, at least mahagit ka magbrara po ka karon. Ito na po ni Brasuha na po ni. Kaya muna pasasa natin yung mga first honor na tabi nga mga Sige, go. mga soki na to nga mga ka-BBS. Limuel Sobre Peña. Hello sa imo brother. And Jackie Jaging Dalayhon. What's up mga idol? Mylene Robles. Hello ka-BBS. Christy Maal. Si Laryang. Kumusta Laryang? Perminti ni siya.
Dante Pilapil, may gabi. Adrian Banyares. Of course, si Carl Emerald Amargaras. Ala. Kumusta, madam? Gian Paulo Atirado, all the way from Ashburton, New Zealand. Ashburton. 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 Yeah. Okay. Oy, tanan mga kabibiyas na to, paki-share na ha. I-share sa ninyo diha. Sige na ha. Share Baka na. naman. Baka naman, paki-share naman para daganta. Tribor Oreca Cloma. Yan, si Robert. Okay, di wala sa imo. Ugma na daw nahubog si Boss Bernie sa ilang siling. Wala ko nahubog, oy. Ano ko ba? Nag-inom lang og sweets, hubog agad. Wow. Ambot lang yun si tumong na mo na imong kuano, among grupo nga sige hiking every morning pero ang ending grabe ang kaon sa lagi, morning. grabe sa din yung kaon. So ni kalakiha guni gud. Sunod si Limuel Sobrepeña, okay. Charlito Amoncio, okay. Joy Martinez, hi Joy from Baltimore, USA. Iprolong ginabasa galing mga OFW. Iprolong na Joy Martinez from Baltimore, USA. Unya lahi gid ang kuan, ang energy. Lahi ang Hi, energy. Joy. Oy, Joy, musta? May nalang di agi basin ding di ta makalimtan panahon na manguli mo ha. Laria again, lahi ra jud si Maria. Wow, unsa nga kasi nga lahi niyang pasabot ha? Ingon mo gud ka ganina nga lahi ra gid ko. Okay. Which tinuod jud like, Wow. diba? Wow. Mark Cristel Alibangsky. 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 Mapaliw ko paki-share niya tong live karon, Maria Elena C. Chua, o di ba? Mga sosyal. Mga sosyalo na. Mga Maria Elena C. Chua. Wow. In-flight manager of Cathay Pacific. Oh! Syalan. ba? Syalan. Catherine McLean. Good evening, Bern and Maria. Stay safe and well. God bless. Karen, hello. Figurasyon, Christopher. Mayong gabi ka, BBS. Mark Cristel Alibangsky na po. Chixme, kumusta na sa Japan? Dumari ka to gozaimasu ka? Hi. Genji desu ka? Haru. Unsa naman, pwede na baka mag-zoom, Chixme? Chika-cheka ko tabi. Musta diya sa... Gusto ko mag-chika-cheka aning nasa mga states. No, kamusta yung situation? Para ano lang, para chika-chikahan lang, para nalam mo sa kuan. Sige like, daw. Dugay na kay mi wala ka balik ni Brother Bernie. Wow. Diba? Like, Kanang mga taga Baltimore, kana sila ba? Di ba karakter man na sa kuan sa Sa Harry Potter. Harry Potter? Yes, Si Baltimore. Yes, sige daw. Gwapahan ni Hi, Maria. Daniel Pernito. Daniel, gwapahan ni Maria, oy, medyo nakay-doubt sa mata. Ha? Wow, gabi siya. Gwapa ba yan? Sige nga, pagita nga ng gwapa. Nagniwang ba ka? O sabay nahitabo sa imong kuan sa pandemic, Maria? Niwang ba? As in, wala ni mo na note. Asa nga part? Asa na part? Uy, promise, gabi siya. Medyo gibugas ka. Nakita na ko nga medyo na na-stress imong mga kuan. Medyo na-stress ba yan? Yeah. Wow. Naagyapon. Baka wala Basta nang ang love life. importante lang yun, kanang wala ta na mga, kanang gakagamit gyapon mga napkin na bitaw. Parang laway ng boyfriend lang ata ang kulang na. Burag gimingaw lang na may gala. Please, don't remind me. Wala, oy, dagan ko. Actually, dagan magod di ka bisan Brother Birds kay ka-enroll kong mga online courses. Wait, ikaw mismo gaon. Oo nga, nagkakita na ako na. Ano yan? Libre ba yan? Libre yan? Libre na sa TESDA. Dato ko sa kurso nga mga finances. So, naadad ko. Tapos ano mo, ikaw na pa yung mo babasa si mong Oo, self. ikaw lang. So, naakay murag. Modular siya sa module 1. So, nakakay activity. After that, next module. Until a week. Or kung dagan kikag time, 3 days. Pwede na niyo mahuman. Tagamit Talaga? ka certificate. Oo. Pag-share na nga lang link niyan para at least na iba na to mga viewers makabaloan na. So paano yan? May exam din yan? May exam para... Wala na. Free courses siya. Nga pili lang ka. Wala na exam? Paano yung kung di mo bang na-absorb? I mean entrance exam or exams? I mean na-exam ba? Kaya kung di mo ba yung... Oo, nasa mga output base. Kung mo ba i-internalize or sa mga... So na yung ana? Oo, na siya mga.
So sino ang mag-rate sa imo nga murag okay ka pasado ka? Nay tao, nay person. System. Ang system. More automated Ang siya. system mismo. Oo. Ang ganda Pero I niyan. don't know sa uban nga mga kurso, kaya po yung mga plumbing. Ay, plumbing? Plumbing, kanang sa car. Sige daw, i-comment daw lang ko Andrea para kuan. Kachit lang. Wait lang ha. Sige lang, sige. No, I mean, later. Kanon lang. Maria Elena Sicho inviting you soon at Sirao Garden, Little Amsterdam sa Cebu. Wow! Uy, I've been there! Talaga? Pero wala pa to namulak ang Sirao flowers Garden. ninyo, madam. Siro, teka muna. Parang baka may ano na dyan. YouTube daw. Teka muna, be. Sirao Gardens. Dili po na Moto mo siya dagang katong- suga. Dilahi po to. Katong murag mga windmills, na murag bird's nest, bitaw brother birds. Ay, Nga, eto, Siro. uso-uso. Ay, para nakani sa mga- naman ko, ani. Nakani ko, Sige ani. daw. Yeah. Nato kong Cebu. Wow. Mo man ni siya katong, di ba nakanimata ni Sirao Garden, be, di ba? Ito na yung mga kamot, di ba? Yeah, nakana din man dagan mga flower, mga chuchu. Last year, tama na din siya. Yeah, nakanim yan eh. In fairness. Nice. Di lang ginatanan na. Abi no na official something. Pero Cebu. Tingnan ko nga. Wait lang ha. Ako sang i-share. Gusto niyo i-share? Share na ako may gala. Teka muna. Pero kung ano siya, dili ni official, parang vlog lang to. Sige nga. Diba? Kita ni mo? Ay, grabe yung flowers, oh. Wala pa. Wala pa din. Sorry. April 9 pa to. Ayan na. Yun, no? Wow. Ato, mga 2019 pa to, no? Mhm. Mangita na taga ng kuan, mga, unsay ba yung mga bag-o karon? Tulips sa mga... Oh, teka muna. Nabay ka ng, ano bang latest? 9 months. Filter nga natin. Upload this year lang. Okay. 9 months ago. 1 week. Oh, 1 week. Kala, One ako day sa ate ago. girl, oh. Oh, kani ni. Ay, grabe oh. Ang ganda sa Cebu. Kaya lang medyo taas silang kwan ron sa ano. Oo. Ayan. Ay, ang daming van. Chay. Wow. Ay, naikamot. Ayan. So jealous of me. Oh, that's pretty. Yeah, well, I'm not jealous of him, but stop. But Darren always tries to take credit from me, and I'm like, bro, just acknowledge me. Give me the acknowledge that I Saan deserve. check ka sa Don't English? say bro, that's my word. He's such a copycat. You're a copycat. Uh-huh. No.
So Daron and I are here. How do you think of Philippines? This is his first time in the Philippines. Right now we're in Cebu. Okay, forward ka, Mike. Eh, daga na kay Chef. Ha? Wow! Yun, no? Aperte, may gala. Okay, stop na. Stop. Okay. Kaya basi makakwanta to nga vlogger. Wala ba ta nagkuha na to? Mauna daw to siya, ingon ni Ate Maria. Yun. Ang first garden is not part of this little Amsterdam. Mm. Okay. Puhon makalago na. Medyo sudlo nun siya eh. Medyo mabiyahe kang lelayo, di ba? Yan. In fairness. Okay. Ganda sa Cebu. Tana ma-okay na ang pandemic. Medyo taas-taas ra ba ilang kwanderon? Ang sitawa na? Rate nila sa mga positive. Oo. Ay, nako. Okay. Dagan sila. Yan. Nakabutang na ni, ni, kuan? Ni Jane. Maria. Ni Jane Rose Fiel Abaday. Ay, magkalibog. Ako na siya, mga ka-BBS. Ikaw rin na di ay. Abi na huli Ako rin ta. na siya. Oo. Teka muna. Sige nga, patry nga. Para at least naman lang, ang atong pagkuan, ang atong si tawagani, Quarantine. o kuan na pulos mga igala. Okay, teka muna. Ayan. Kinakita na ako karon. Dito sa courses. TESDA. So, ito. So, na courses. Mhm. Okay, dito sa courses. Dami Free Pwede ka. courses relevant to COVID-19. Free webinar registration. 21st century skills. Agriculture. Appreciation course. Sa man kurso para kabalo ka ma-appreciate. Oo, para sa mga insensitive. Nga wala gid makakuno feelings. Oo. Electrical, Pwede na. electronics, entrepreneurship. Wow! Dagan mo rin na isa entrepreneurship. Wait, 1, ano 2, 3, 4, 5. Ano sa mga pagbasa na? Entra. Entrepreneurship. Entrepreneurship. Yes. Entrepreneurship. Ano? Na ay heating, ventilation, and air condition. Oh. Magtuon tani para di kita lang mag-ayos sa atong aircon. Di ba makatipid mo? Mogyo, human health and healthcare. Na information and communication technology. Ay kani para mo taas atong kinabuhi. Lifelong learning skills. Dili ko na para mo. Unsaon na to para mo taas atong kinabuhi? Mo ba ni? Yes. Aon para di ka mamatay. Oh, lifelong. Para ay kani para makabalo ka unsay kuan sa kaminyoon, maritime. Ha? Di mo ko na mao? Dili mo? Sa ni maritime. So doon ni barko mo siya ni. Barko-barko ba? Gani unsaon pagpahumok sa solid. Performing solid waste management in workplace. Wow, sa mga kuan lugar ka office. Ay kani pwede ni kana magbuhat kag mga longganisa, processed food and beverages. Correct. Pwede ni. Social community development and others. Kano na pa magi others eh? Dagi na nagsugod na. Sila kuan. Dagi na siya magkagubot yun ang mga kuan gay ang grupo basta na others. Aww. Social community development. Tourism. Ay, tigbuhat o mga TV-event. Dili ka lang sa mga animals? Ha? Lagi no, event. National event. Parang pangit. Ikadoa. National Institute of Technical Education and Skills. Ang haba? O siya magkikuha nga course. Kuhan doon, National Institute for Technical Education and Skills Development. Mo ba? Unsa na? Kanang National Institute for Technical Education and Skills Development. Kuhan na siya nga course. So, tapos, nakita lang ko nga gamay rin kakuha ng National Institute for Technical Education and Skills Development. Kapoy ka. Kapuya. Kabalo ka, unsa di mong gipamili din nga mga course? Basta dagan ko yung napili, usa di ang National Institute for Technical Education and Skills Development.
Tadi ko kabalo kung sa nindot do, kay feeling na ko bitaw. Dagay nag-ingon nga nindot daw ang Oo, National nindot. Institute for National Technical Institute for Education and Technical Skills Education. Development. Kay miski ako may gagaw, gikuan nila kay National Institute for Technical Education and Skills Development ba gapon. Pati akong gigagaw, National Institute for Technical Education and Skills Development. Lisod Oh ka my na, lisod ka ng God. National Institute for Technical Education and Skills ba? Kay labot lang gyud do. Diba? Kaya feeling na ako nice Naul- maging ang National Institute for Technical Education and Skills Development. Naulaw ang course nga IT. Parang wala, bro, boring ang IT. Na mong kalitog ka boring ang IT, mga igala. Naulaw siya. Diba, Rain? Sa diri ka makapili, bi. Ang dami pala, no? Test Ang da dami. online. Mag-enjoy na ba? I-try na ko ng paano sa pag-pronounce ni? Entrepreneur. Entrepreneurship. Bakit ang ganda pagtanaw ni mong lips kaysa kuha pag... Ikaw na ba? Paano yan? Entrepreneur. Parang pangit. Gusto ko ay kaning agriculture. Well, sa Prepenya. Pwede ba ni Ikaw, agriculture? agriculture? Tigatanong Pwede, ka. kaya nagtanong-tanom na ko may gala. Oo. Nakaingon nagyug ko sa sige, bitaw ko tanong ay, ang magtanim ay di biro talaga. Di ay. Maghapong nakayo ko. Wah, Sige, ito nang i-post may gala. po siya. Really? My God, dilim ko mahilig ang plants. Sakit ba sa likod? Pero lipay stress relieving pag medyo mo gawas na ang tanom nimo. Ana, ayan. So yan po ang ating test the course. O sige na, ayun na yun. Go, enroll mo kasi inyo hang gusto kung namoy time. Libre daw, libre. Nangutan na Ah. si Jing Hangaw sa schedule sa BBS. Hi Jing, kinaulagi siya. It's Sunday, okay. hopefully Sunday at saka TTS. TTS na nun. TTH. Ano TTS? TTS? TTHS day. Online Yes. pa po ang welding, oh. Tapos usanin mo pag weldan sa mga website. Well done. Sagyo, wielding, well done. Stress ko karon, please lang ayo sa mukha. Yeah, ako mga dyan. Ayaw pag-adjust mo. Stress ko karon. Ayaw niyo gubota kong pronunciation, ha? Pronunciation, fee na po. Okay. Palanta sa imong garden idol. Sige, nasa akong vlog, pero sunod ako kuhan. Kay medyo negro na po ba yan ang kuhan? May pa akong okra negro na. Di plus inyong relationship, wag yun negro. Wala, oh. So, yan. Sige, pag wailing out, ato na lang mo sa kuhan. Sa tawag ani, dyan sa test da nga mga courses. Sige, mag-enroll kuhan ng agriculture mga igala. Okay. So, yun na yun. Nasaan na si Chicks May? Chicks May, check ka daw tabi. Pag-zoom daw ka dyan, be, before ta mag-topic-topic diri. Ay, Sige daw. Sige, Nagsulo sige. na ba nato ni si Chicks May wala ever? pa. Wala pa, no? Yes. Para atong matry nato siya og kuan. Kumusta na nato siya? Kumusta dahil sa Japan? Kumusta? Apektado Japan. Kung ba? dapat na country sa Asia, napun sa Oo. US, sa Europe. Control V. Ayan po ang zoom natin. Yan. Ayan. At wow, nakauli na si Poppy. Oh, grabe si Poppy ba? Wow! Muli na kalami sa ulitaw mga igala kay at least bahala Anytime. gabi na mo uli, wag yung mangita ba? Nako, din ako gusto ikwento ang kilig moment kahapon, baka magselos narapat tayo viewer nga basi magselos niya. Ayawan ko pa sa kanila. Pero Bikog kilig. Bikog katong isa nga DJ. Kato di ay. Sino ba? Siya na si mong na si Yaya Osawa? Oo. Hindi ni. Mas Pero bagay sila. sakto na gito. Kaya natin one time, wala ka lag out si Poppy. Uy. Nakita ni mong ilang mga Wala conversation. ginagawa yung Poppy. Wala gito. Murag pusa na gid ni pop out ang mga chat ato ni Poppy. So, man na si Uy. Poppy. Wow. Cute imuhang sini nato po. Wama kay mga na yung mga picture mo nakita. Why? Mo na lagi ang Intense! intense ba? Mm. Talaga? Iba talaga to si Poppy. Pero, I love Poppy, you know. So, ayun na lang yung folks, ha? Sa bagay ako, kapila naman sa kung nakasunod anak niya. Unsa na lang kagid ka. Nagkakita man sa nako gyapon may gal. Di ay. Asawi Poppy, pasok na. Nakapasok naman si Poppy. Oh. Siyempre, green tea ako ngayon ha.
Green tea? Green We tea? understand. Sige, please, Bro. please. Paki-adjust lang, Oo. may gala. Okay, yan. Hello sa intanan dia. Salamat. And, Thank you, guys. Okay. Uy, Popo, i-check yan. nila ako ang page na ako'y bago gi-upload, Brother Birds, nga na ako'y cover song. Ano? Cover song. song. Yes. Unsang nakanta ni? Gikabiran? Oo. Plastic cover para iwas COVID. Kuan, Dua Lipa nga Don't Start Now. Di ko alam. Ayan. So, dili gid ko pang kuan niya siya, pang millennial. Si Nur Usman Salik, Mr. Bitok-Bitok, please let me join sa Zoom app. Representative of Marawi MSU State University. Ba? Oh, Hello, boss. Oh. Magandang gabi. Okay. Teka muna. Ano bang pwedeng pag-usapan natin? Alam mo, gitanaw na ako sa insights sa Bitok-Bitok University. Ang mga netizens natin nasa 25 years old to 35. Average. average. Ilang Saktura gyud pa. Pila edad ni mo, Maria? 23. Always ka 23. balik-balik. Tama. Masina kung malimtan ko. Buro si kag-adjust. Di ba rin kahapit na mag-30? Excuse me. Remember, DJ ka, elementary pa ko. Don't ever forget that. Ano nga yun? Saka elementary pa ka, nana ko sa MOR? Grade 6 ko. Sige, suman. Tamo na na, ipakita na to ang naong ni Maria na tong elementary pa siya. O yan, aba, nana. Kisa mo nagtinog-tindog may gala. Si Poppy. Yan. Uy, lahi nga balay lagi ka nun si Poppy. Lalo lagi na Poppy. Asa mo siya nga balay ka na? Sorry, bago lang ako kaabot, no, kay paan pa tong problema sa station. Wow. Wow, grabe. Ikaw, Sakit gira- ba imong buot nga gipakuan ka? Murag gitas lagi yung tingog ato. Murag sugar na ganun. Sabayan natin si Poppy sa iyang panihapon mga igala. Kamusta Poppy? Guys, Wala ka na ulanan? Wala man. Rainy evening man comment nila diri Wala. So, ingano ita maghimo og kuan guys. Pansit Canton lang sa Tacloban. Okay. Shutdown pag yun. Sige. So, ang atong Mukbang ni. himuon, Okay, una sige. natong buhaton. Okay, sige. May pakikuan. So, abrihan nato ang mga pakite. Tapos, kamulo ng Pakite? luto dito sa kuan. Pakiti nyo. Pakiti, condiment. Package, Sachet, di ba? sachet. Pakite. Sachet ang tawag ana. Sachet. Mga sachet. So, karon ato nang hiwalayan na natin yung yung regular at saka Wow. yung Akong wife na siya gi-prepare Wala. gyapon no. Ha. Tapos unahin natin yung Wow. ibaba. So ibaba. I-pour natin itong oil at saka yung soy sauce. Suisus. Uy, Ilagay gibot mo natin. naglaway. Ako naman magkain ato. Lagi. Okay. Na-experience ka ni Maria Pilingera ni? Kaka-experience ka niya ni Honey Brad? Lagi. Oo, uy, grabe Wala. siya. Muna yung mga natin paborito sa, nga. Muna mga paboritong recipe sa mag-uyab nga matug ka lang boarding house raw. Yan. Tapos So, loop ang aking ginagawa, Oy, ganun pala yung pag-mix ana, ganun pala. inuuna ko muna, tapos Nagtagalog mo ta diri oy. ang ginagawa ko, Ah, nakuha ko yung powder na, yung mixed na powder. ayan na Tapos oh. sprinkle ko. Sprinkle, okay. Sprinkle X. Okay. Wag mong ihalo, parang Okay. ano mo na yan siya, parang ilatag mo. Ilatag mo lahat. Okay. Oo, yun na. Ayan na, mga kaibigan. Yun May isa pa. So, dalawang pansit canton to, ha? Dalawang pansit canton to, hindi na tayo siguro magra-rice, pero pag nagugutom ako, Masarap pa rin yan pag may rice, brother. may rice. So ito yung gagawin. Ayan na, ha? Tapos, ihahalo natin yan. Ayan. Konti lang muna, Ha? para hindi mag-table balls. Para hindi magtibugols. Ganun pala yan. Tapos ka na, up. Ayan. So, na clockwise o counterclockwise? Anong direction? Paghalo? Counterclockwise. Kasi pag clockwise po yan, mga kapamilya, Oo. no,
meron kasi yung mga bacteria na May attract sa bacteria. clockwise. Okay. Oo. So, kailangan So, dapat counterclockwise. tayo. counterclockwise. Okay. Ganon. So, tapos na po yung noodles natin. Tingnan natin ha. Ayan na mga kaibigan. So, napabuka Kinuha siya sa na likod. Nagaling na yung mugawas. Di karon nakapantira. Bulabo gini karon. Alam mo Murag pa, kwarto ra ba? mo gini mga paboritong mga sudan ka na ba? Hoy! Hoy! Mo ni mga paboritong sudan sa mga kuan may gala kanang motog boarding house. Talabi na nga ng college pa, mo atos mga uyab-uyab mo ni siya. Ta pakapinan ni mo loaf bread gamay. Ganda. So balag wala na, balag alauna na hantod gabi na din mo manggawas may gala. What's this sa boarding house? Wala mag group study ganun. Okay. tara-tanaw. Sige. Antayin mo muna natin yung noodles kasi i-simmer muna natin. Isimmer, simmer. Bukanta siya. Simmer muna natin siya ng mga 2 to 3 minutes. Tapos, pag feel mo na may golden brown, Unsa na pirito? Pag mubukad mo na dapat. Ano ka ba? Hindi yan golden brown. ano yan? Kung ma-feel ni mo pa rin nag-color sa nipon. So, pag na-feel niyo na yun, pwede na nyo nang i-drain ang ating, Ala. yung? Ayusin mo. Sus kaloy mo na kaloy mega mo na loy kay mga single nga kinaboy. Nagbiyahe pa, na late pa, pag abot siya pa'y magluto. Mo na iluoy kay ng mga single mo nang kamo pag minyo na mo. Ito na po, no? Ayan na mga kaibigan, ayan na po. Drain muna natin to, Okay, tanawa. Kaya kung nagminyo pa na siya, pag abot niya wala na. Nanay nagluto, gimasahin na yan tiil, nagilis na siya. Nanay gipainit nga sabaw, ganun. Di ay? Anong ikaw gahugas? O, nakataas bitaw ni mo. Gamay kita nahunin yung balay. Nagdoon na kay ato. Dapat ay si Poppy ang mag-house raid. At saka po, ito na po, yung finished product natin, imi-mix na po natin. Pero Imi-mix mas maganda, na. parang spaghetti, hindi mo muna imi-mix. Kainin mo, tapos ituslo mo. Pwede ganon. Ah, Tingnan nyo. ayan na, nag-mix na oh. Mix na. Oh, init pa, oh. Baba yung camera. Umasok. Ayun. Wow. Ang favorite ko pala sa mga nagtatanong dyan, yung favorite ko na flavor ng pancit canton ay sweet and spicy. Sweet alam mo and naman, spicy. Huh? Oo, kasi alam mo naman hot na ako, Uh-huh. pero sweet pa rin. Yeah! Pero bakit single pa rin? Yun yung tanong. Kasi naantay ko si Mahal. Uy! Ayusin mo! Nay Huwag masakitan. masyadong insensitive. Nay masakitan. Pilay height ni Poppy. Baligya ba daw na, Pops? Ako ang baligya. Pila ang kuha ni po. Ayan. Natalagsikan si Master Poppy. Ayan. Pilay height din ni mo, Pops. Ano? Pilay height ni mo. Sa kakataas. 6'1". Unsa? 6'1". 6'1". Taas ha. Oh my God. Ay. 6 ang taas, 1 ang lapad. Oh my God. Murag lapis Oh, ko. di makisabay lang ako kang Poppy po mukaon may gala. Kasi actually stress din ako today, wala rin akong kain eh. Ay, utuod. Ayo. Wala pa Oh, kaunta. Sarap oh. Coffee. Ayan. Ito na yung finished product natin. Wow. Thank you fast. for coming sa ating cooking class dito sa Bawal Bugok Show! Ba? Woo! Sarap. In fairness, nagawa mo, Poppy. Pasensya na, medyo na-delay ang video ni Maria ha. Connected ako na sa kwan, medyo may delay si Maria. Pero at least, yung menstruation, delayed pa. Delayed na ba? Delayed ba? Delayed pa man. Ay, normal. Very normal. Very normal. Sakto pa. On time. Pero Pero Maria, sa Aha. ito laging BBS kay di may kabalo nga nagidugo na ka. Kailangan i-inform. Hindi ba? Dili mailhan, no? Unsa man na?
Di May lang mailan. ka mo tago. Yes. I think Ay, kibali, wata kabalo nga period niya. Kamulot tag show, wata kabalo nga period niya. Nato yung mga times before, pero dili lang na ako show. Sunod daw, i-show daw ni mo ang napkin. O na, gidogaan. Prumpay. Wala si Joe karon ha. Medyo nawala sa passing may gala. Actually, nag-change mig schedule. Wa may nagsaba sa iya ha. Nga. Nga, lahi na tong schedule. Yun, kanang lagi tayo attitude problem. Lisod kay i-deal si Joe. Wah. Sinisiraan mga gala. Brother, nakita na ko sa insights nato dire sa ano ba? Sa Facebook ba? Nga ang atong mga followers sa BBS is nasa edad na 25. You're the artist. Kasi lang ako sa i-click. So, ng 32. insight. 25 to 32. 32. Teka muna, punta muna ako sa audience. Saan ba yung audience? Audience. Tapos, ayan, 25 to 34. 34. Tapos, 63% lalaki, 37% babae. Sa 25 to 34, ano ba ang mga topic na lindot na to istoryahan? Teka muna, kung ako 35 ko, kung ako, katong 25 na ko, mga kayat naman ito yung topic. 25. Si Maria, yung topic ni Maria. Ano ba ang topic ni pag ganitong mga usap-usapan? Tagalog, Tagalit eh. Sa 25 to 34, unsay topic nga nindot sila. Kasagara, relationship, no? 25 to 34 mo mangginang ka ng uyab-uyab. Tapos, Pag magpa-kwarta. Muna siya ang magseryoso sa relationship niya. Lahi po nang ka na magpakwarta. Kay adulting naman yung uban. So good. adulting pwede, no? So parang nasa career gyapon ng gistoryanan ni, no? Pero apil man ang love life sa adulting. Kanang nagdula pa permero sa 18 years old, to 25. Dayan. Pagka 25 na dayon, medyo seryoso na kay, uy, ready na magkuan. O ana, stable na ang job or nangitag stable nga job. Pwede. So morning Sa mga edad. Naanak ko sa mga 35 nagsugo. Pag-share diha, pag-share. Una na nga pag first year college na ako, graduating na biya ka sa college, ha? Gidaot diretso may gana. 25. Yeah, nakita lang ako dire nakabutan dire 25 to 34. Ha? Pili na ako Erp ka ng mga negosyo Erp kung na ay pwede something na maka kanang example ng vlogging, di ba? Isa na. Kadua ka ng online seller, Online, mga virtual assistant. virtual assistant, kana sila atong ipang guest or kana nga mga topic unsay mga kuan karon sa trabaho, medyo bayaran. Kaya nga to tanang guest karon kay na natutyo lagi itong Friday. Usa ka vlogger karon pod. Mommy vlogger. Karon or Karon ta na to. Ato na tong Friday ta, syempre na busy man. Medyo na inabuhat kaya medyo siguro di siya pwede dili na siya bakante karon mga igala. blessing in disguise gyapon kay katong na postpone ang iyang guesting sa ato. Naka first time nag-live siya sa iyang kuan. Ba? Sa Facebook. Kaya naka-make up naman siya. Agay. Oh yeah. Iyan na lang gikuan, iyan na lang Gituloy-tuloy na lang niya. tuloy na lang niya, nag-live na lang siya. In fairness, dagan po'y nangutana sa iyang mga style sa vlogging. Na. Tapos, kuan man sad to? Kanang recognize man sad to sa mga naman sa newspaper na feature na siya. ako na nakita diri, ang ato daw mga viewers, usa daw sa mga pages na ilang ginatanaw kay medyo mga sulit ka pamilya ni ABS-CBN News, ABS-CBN. Pero tingala ko na Doc Willie Ong. Parang gusto nila ng health. Dili kaning health kaning si Doc Willie Ong bago siya nga ni boom karon Earth. Ni boom ang iyang kwan karon kay tungod kay siya man ang credible nga social media
influencer. Doktor. So ni boom ang iyang kwan karong gikan sa unsa man ta May May paingon sa June ni boom ang iyang YouTube. Nakahilera na siya karon kauban si Sino? Tulfo. Okay. Most paid ko na siya. Influencer Ba? in YouTube. In fairness, legit man sa good food. Si Tulfo? Si Tulfo? Siyempre yung mga... Ha? Si Kwan ba? Si Doc? Si Doc William. Libo ba ito sa istoryahan na ito ni Megala? Kami kayo tanawon si Poppy Mangkaon. Lamig ka si Pupi? Dili. Iyang gikaon. Iyang gikaon, Megala. I pa-expect Poppy. Sabi niya Maria, hindi tayo talo. Grabe, speaking of negosyo, grabe ang mga online business karong mga panahon na. In. Pero tungod po sa mga online na mga business karon, napoy mga tutyo, mga igala. Ano man? Daghan, sama lang aning uban na mga planning na uso ko ng mga Grab. Tang ending mag-order, tapos pagpalit sa Grab, di pandayunon. Kaluoy kayo may gala sa mga tao. Tapos na usahay, dilita, kuhan, medyo inconsiderate na. Kabalutang ako sukeng ulan, siyempre, nagmotor So kabalog yun mo nga na ulan, baha, so pwede na delay. Naiuban masoko gyapon, di nila madawat ng rason. So kuhan nyo diya, ha? Nakanaybawan? Kanay may nga na. Nakanaybawan? Nay may nga na, Brad. Nga, ang resulta yun, Brad. Pag-deliver, gikasaban, tapos nakita na niya nga ang nag-deliver, basa kayo, na ulan na nagmaayo. Oo. Kuan gyapon, di niya dawato no. Sama lang kuan ninyo dapat. Okay. Sa lain pa yato, speaking of delivery. Na isa ka company nga nabash karon kay nakita ang hidden kuan. Tumagi panlabay? Yun lang gipanglabog ang mga kuan. Tama. Mga item. Nakita po na. Muni karon bitaw, medyo ingat na gyud ta karon panahon na kay tanan tao karon na kamera. Tao sahay ra ba ang ipakita ra nga video, di ra bang intervideo katong didto ra gyud nandito ka nasayop ka. Basin ang amoy nakasave di ba nga nakitaan ko ninyo sa mall nga nay ka-holding hands lalaki, palihog lang kog delete. Palihog na may nga na, di ba? For example, gisumbag ta, Brad. Wala ko gisumbag man ta. Siyempre, nibalos ta. Gisumbag sa nato siya. Ang problema karon ang pag-upload, ang iyang gipakita, katurang ikaw ang nisumbag, kay ikaw mo'y personality. Wala, bas na rin ka diretso. Muna na mga gala. Salayan na ba rin ta? Talayan na ba ta kay basta dita kaila Dito kita sa kaila, masugno din ta, girl. Oy, Ben. Ganding naman yung taon na siya. Yung sa may naka-away. Muna, mga mirisi na, Mayra. Respect. Wata ka ba? Sila rabag yun na ipangalan, girl. Naging ana sila, girl. So, wata ka balo, ha? Again, dili kompleto ang kwan, ha? Dili kompleto ang, si tawag ani? Ang video, ha? Detalye. Muna ako sa inyo, ayun mo diretso react may gala basta mo kita sa entire scene. Tama. Example lugar, example. Ang gi-istorya is pangutana. So not confirmed pero ang na-register sa utok sa gi-istoryahan kay tinuod. Tama. Example, nangutana siya. Nakadungog ka atong kuan katong natakdan sa kuan naman daw natakdan sa makanhan. Pag ana lugar. Di ba? Pag ana din. Uy, daghan natakdan sa makanan. Nalang natakdan sa makanan. Anak kasalan, halakado, positive na do, nasa makanhan. Nga dool ra ba na ang makanan, dool ra ba gina sila sa may kuanra, sa kugon. Basin sa kugon na nagsugod. Hala! Positive daw do, taga kugon. Takaron, nilahos na sa... wala na. Nakatay-katay na may gala. Diba? Tinood yun na ba? Diba? Munang katong sa JNT, na isang nag-TikTok, nga ilang giabrihan ang JNT nga kuan, package. Tapos, nag-siya, tingnan nyo sa JNT, tapos LBC pa yung
yung box. Oh. So nag-mention sila mga words. Oh. Tapos tingnan natin, may bato. May bato daw. Walang item, may bato. Ano ba yan? Ano lugar? So ang nakapost dito, nabutang nila, hala, ano ba to? Ano ba? Hala, ano ba to? So ang akong pangutana dayon, kay ako man itong gi-react, din ko nga, tinuod ba ni? So nitubag ang nag-upload sa ako, kay makitaan man niya nga, giduet na ko siya. So Okay. nitubag ang nag-upload, siya, kasi sinabi ng kapitbahay ko na ganyan daw nangyari. Siya, sa'yo ba yan, bro? Nag-anak mo ko. Oh. Sa'yo ba yan, bro? Siya, hindi, pero sinabi na rin sa akin. Now, patay di sila siya. So, layo na kayo ang kuan. Layo na kayo ang information. Tama. Second hand, third hand. Tama. Kabalo ka na kayo sa mga tao kung kisewa ka kita sa movie mo, grabe mo istorya. Kana bitong sa nakadoon lang, uy, si kuan ba naman katong panahon sa Avengers, di ba? Kay baliwa sa kakita tapos gichikahan na siya, uy, nakuan do, grabe kay action ba? Tapos namatay si kuan. Siya rin mo istorya ito, ay, grabe lagi ba? Grabe sus na patay mo ba? Nakita di ka? Wala pa lagi, tanap pa ko nyapon. Saan man ni siya, ha? Sila pa ko subang spoil. Alam mo, feeling ko kasi, kanang chismis yun may gala o kanang inganang ang mga pasapasa, di nyo na mawala, di ko kabalo. Bisag asa ka nga organization, bisag asa ka pa Kuan dulong. na siya, tungod na siya, or sa, dili kaya na tungod sa kanang mema lang yun ang tao. Parang, may masabi lang talaga. Para na lang yung mga istorya, no? Pwede yan, Popes. No? Kanang chika-chika, like sa, kuan, word ka, tapos nilabay ang kuan, tapos mingon din, o sino gawas ron? Yan na din. So, mora ni gawas. Imbis na ang action, example, 111. 111, salamat. Ana, ranta. Pero, chikahan, bigag dugang mga, 111? Ayay! Grabe, dito. Kuan bay. Sis, hapit, gina 110, dito sa isa bay. Katong yung isa, katong ni adong adlaw yun. Katong ni adong adlaw yun, ha? So, para, dagan istorya ba? Muna problema na to. Tamo na ang problema ba? Bisag asa ta padulong. Organization, kumpanya, eskwelahan, tanan. Lagi mga tao ngay nga na ba? Nakana bang burasag amplifier ba nga gamay ra iyang na-receive nga information pagpasa sa lain bay nadungagan na ang mga impormasyon. Nag-viral. Viral na Basta ka. siguro ka na, For example, nakao nag-ingon sa yana. For example, ikaw lang o ikaw lugar, na timing nga nagkita mo sa mall ni Maria. Di ba? Tapos, Yan. sudungan mo ni gawas. Daw bigyan na sugatan ta mo. Lah, nag-uban bay si Maria si Juan bay. Di pagchismis na dito bay, nagi-relasyon si Maria at si Poppy. Sincere. Bay, doon daan ko sa unag yun. Kay siklo sa sila. Doon, uyab yun na sila bay. Di pa, ang problema ka, ang pasa naman po dito. Bay, Oo. kabalo ka, kinsay gatira ron ka Maria. Si Poppy na di ay. Ano na, di ba? Mo ba? Pag sinor di ay, si Tira. Nakita si... Poppy pasag ka. Karon napasa ng istorya. Uy, kabalo mo. Napasa na po, Kabalo mo gosh. si Maria. My God. Burus. Kanita na nagsugod lang niya kay nagsugod. Nakita mo sa mall na timingan lang nga ni gawas mo may gala. Oo. Pero ang pagpatay pala ng chismis may gala, ay saan mo Unsaon daw? papataranta pod. Kung dili gyud mo tinuod, ay bumuling kasuko din ritso kay mo na guilty ang ending. Lagi Katawin naman sa gunyoban nga, best in reaction, dayon. Dagi. Uy, kon man daw mo? Well, Mo na dayon. Well, nakoy ko anak kay namo koy attitude nga ana no kung medyo sukwahe sa nahitabo, medyo gaka-react gyud ko bay. Kanang silosan ko. Example, silosan ko tapos wa gyud giday kag gihimo, mo react gyud ko pinaka number 1 na. Next is kanang mga facts lugar tapos moingon lugar ang isa ka DJ nga ani ang facts tapos ha? Mo react gyud ko dito. So nga murag sayop, murag medyo kan. Nakoy nga nang attitude. So, basin siguro, kaning ang atong culture na gid siguro na sa Pinoy. Naliwatan na yun na, Popes. Posible. Nasa dugo. Nasa dugo siguro ang pagkaha kay kuan ko ganang ay ganahan man sad sila magdebate-debate sa ako. May mga girls nga ganahan magdebate-debate. Sa una maklaro magisaw na, guilty ka, pag-ingon pa lang nga. Nga
Naman daw kayo kapitan nga balay dito sa may kuan. Ha? Sige, takam. Paspas na rin kayo ang kuan. Reaction din may gala. Sabi, istorya naman nagkabalubik ka na ganading mga istorya. Taasan na rin kayo sa tubag may gala. Pero kung dili lang ka-guilty, sabi ko, arapit. Ito na sa kuan. Jesus. Ako na dapit ako. Takal mo kayo. Ana. Ayun na pagdiretso, pag-ingon nga. Kana muli din ka masuko din ka na. Sige ka. Ano din na, no? Ayaw, ang ending man god pag medyo suko dayon. Mubito ng mga bana, nga usahay, dakpon sa asawa, inon na nga. Nakay-textmate na suko. Nabog ka! Sige ka kung ano. Halata kayo. Grabe. Pag yun mo, naman ako textmate. SS. Dito to ba? SS. Sabi textmate. Talawa. Yata na yung cellphone na lang. Talawa na. Reply na tanan dia. Wow. Ay, natanan. Kaya makita dyan, ginilit ko na. Ay! Pero sa karon yun, lami na gina kong tulog yun yun. Hindi ay. Wanay kabado. Lain kita sa una nga, kung pukahon ka sa una, lisod kayo mata. Pero kung na yung message, dali na kayo makamata, paliw ko sa ako. Pero pasensya na, Nag-change na gid day sa pops. Ako na day. Di, pasensya na, tinud-anay lang ni Erpa. Sa una bitag gid Erp. Gina-pray tabi agad mo ni Joe yun. Nala sa tanyo, saan gina-pray? Di, sa tanan, nga mga MOR DJs, kamo mo'y medyo, kuan yun, alanganin nga diretso. Dili ba? Meaning, dako og chance nga, kuan, kanang duulunon. Mo ba? Mga chick magnet? Kaka-influence ko sa mga ingana sa party, ana-ana, sa nila ni Lito, musturya pas Lito, musturya si Makoy, medyo layo ra kay ko. Yes, Murag wa gyud ka experience. Pero kadugayan tungod sa akong prayer nga usab na tani sila para ako ang mag-influence kuno hay ba nga may mong kuan. So kadugayan nag-usab naman mo lahi naman ang nahimong kuan king of the kuan. Di lang ko mag-ingon pag kita. Ako, para sa ako nagi mga edad, mga age, mga igala nga ingana labi na sa mga lalaki. Labi na gitanaw na ako sa mga age nato ha. Nagi tay mga age sa mga lalaki, Brad. Kamo mga girls. Munang bantayan ninyo kay dapat ka na nga gap makasurvive gyud mo. Burabag na mo'y barko ba nga pag kana di ang area, grabe gyud ang tsunami o tidal wave diha. So kailangan mo hang on mo diha kay kung di mo makasurvive, malunod yun mo, ano ba? So, nagyay mga age sa lalaki, nga feeling yun nila, perting gwapuhag yun nila kung dagan sila babae. Isa pa, Arp. Dugangan ako, Arp, ha? Oh. Ang kana nga mga age, Arp, in reality, ang mga babae, kung pangutanon pilay kuyab, magpagamay. Pagamay. Ang lalaki, Padaghanay. Mas proud sila nga daghan. Ang babae, mas proud sila gamay lang. Gamay lang, mga isa, Pero mga duha. stick to one, ana. Oo. Mga na. Maria, pilay mo na oya, Maria? Duha, no? Tanawa. Pagamay, yun na may gala. So, sa'yo, mo, kasi dito mo nadunggan na imong na. Kung sa? Uy, grabe siya. Tanawa. Pero ang lalaki pang tanon ay, babe, Pilan yung nauyab? Pilan yung nauyab? 25 ba? Ay, mga 20 kapin na. Para yung daigid mo. Kaya doon yung lalaki. Unsa man kaning seryoso or katong? Napagingana. Mga fling-fling. Seryoso o fling-fling lang eh. Napagingana may gala. Inanay, Pero again, akong giingon sa inyo nagi-age sa mga laki nga na bang yung feeling nila pag dagan sila chicks, anang bura sila o ganang my God, gwapo kay ko ba eh? Dagan kay ko chicks ba eh? Ano bang, grabe bang, grabe kay ko ba eh? Gamit na. Kanala yung mga panindot tayo o mga, nagtuo ka ng mga motor, nagpanindot ng motor, ngay para na silang kaugalingon. Para man nga lami kayo ang chicks ma-attract, angkas dayon. Napay uban, ang style nila Erp, ipa girly ang motor. Oo, pwede. Para medyo ganahan ng ano.
Okay, para pag na-attract din ng babae, pwede mo angkas or pwede mo Ba- sakay. Ayan. Kung today pink na yung motor po. Yellow, manggod, Yellow Ranger. Yellow rin. Di ba, I mean, damato na nato, Herb. Nakita yung mga ingana nga mga eksena. Kanabang, well, ang sa high school nga part, pa-cute-cute, pa-cute-cute, Pag-abot din niya sa mga early, ako, makaingin ko mga early 20s, padulong mid-20s. Kana nga mga laki diya, burag, grabe gina, burag ginagmanong nga, isani mong tahop, mutuhak gina. Tapos, ganahan kay ka magkuantaraw ka ng bisyo-bisyo, kana. Wow. Ganahan kay ka na magtambay-tambay, sa ka na magparking ang sakyanan, tambay-tambay, cheka-cheka. Pakusog ang music. Kusog ang music, kana. Mo gina na yung mga age nga mo, agi gin mo tanan, ana. Mo nang sometimes, kung kana nga age, wa mo nakaagi, na late bloomer mo, dito na mo sa mga 30s, mo nang ending, medyo, nung mo ni Joy, na late bloomer man ni Joy. Ayaw pa man siya Ang nag-uso sa ending mga... sa menu na, ayaw na din magkuan. Pag medyo maidaran na, haya pa dayon. Kaya wa man ma-experience. Muna sometimes, mo sana i-challenge inyo, if you guys have kids, na may mga lalaking anak, inyo nang dawato ng kamatuoran, nga nahagin na yung anak nga stage. Nga medyo, bro, hindi mo makontrol, pero ay yung kadlo nga, oversee lang yung Japon mo yung mga lihok. Pero, like I said, part yun na sa ilahang kuan. Nga burag kailangan gina nila ma-experience. Diba? So, mag-share lang ko no, nakaagi man yung ko medyo na late bloomer ko kadyot. Galing lang. Tungod kay, murag na worry ko nga pag-abot sa pagminyo, ay na ko maggara-gara. Kay, kabalo na biya ka sa ako butan, ba kay ko. Yes, yes. Ikaw mag-ingon. Ningon si Donel Dadyan, tinood na yun. Diba? So, gusto ko nga, lahi ko sa ubang lalaki, like, kanang, dili ko mo inom, dili ko cheater, lugar kanang, dili kay ko mahilig babae, makakrush ko, pero maulaw kong storya, kanang ba? So, dito na din ko nakarealize, Earth, nga, after atong kuan ko, before ko sa ABS-CBN na amang ko'y uyab. So, tungod kay nagbulag pud mi ato na di siya kasabot sa akong pag-DJ. So dito din ako na-decide, muna ba ning hudyat nga ako lang sa ning i-experience ang worldly lures. Wow. Ikaw ba? Unsa pangalan? Worldly lures. Lures. L-U-R-E-S. Lures. So, Worldly muna siya. lures. So akong gi-pray ko gid na anak ko nga Lord, i-cons ako kay para mag-graduate na lang ko Lord. Tuguti ko nga makasala. Lain paminahon. Pero tinood na siya, Brad? Oo, tinood gid ni. Nga niyon ko nga 1 year, hatay ko 1 year. Muna sometimes nakita makita nga mga early, ang mga late na late bloomer, muna haya pa nga tiguang na haya naman nagbarbar. Haya na magubano pa sa So, ako mga... gitong gipaningkamutan, mo dito ko, sorry kung mga naminaw nga mga minors, na ba? Nanay na mga 17. Nagyapon po. Amo ba? Pero, murag nakaingon na ko nga ni-graduate ko, kay natilawan na ako ang kuan. Halos Wow. Halos kuan na. Halos Niwang tambok, bakang... Pwede na akong mabuhat. Tanan. Niwang tambok, bakang, mubo, taas, natilawan na. Ano, balik-balikon gini mong tambok. Wow. Oo, tinood na siya nga nakatry na pag tambok. Si Maria kaya nilampas na ba si Maria o napagyapon siya na nga stage? Puro feeling na ako nakulong pa ko na nga stage. Wow. Pero Ah. ginabantayan pa galing na siya may gala. Oo. Unsa Unsa na lang ka ha. Anto think pa nga medyo bantayonon pa si Maria sa iya nga ising ana, bantayonon pa siya. Tapos usa pa gid sa kaanak sa isa ka iladong kagawad. Bisod kay na no, medyo pressure na. Din na siya sa iladong kagawad. Oh, iladong sa kagawad. Siya anak na ni Saldi Ocon buang. Saldi Ocon. Kasi kikanak galing nga konsigal. Si Ambot Kaka. niya. Siguro ako pili na kay Maria nagpugong lang yung galing ni siya kay siyempre personalidad, di ba?
Tapos Uy, na grabe. pang I've papa. learned from my brothers and sister experience ang lala. As in, kaladkaran. Nag-learn ka sa ilaha, pero ikaw mismo, wala ka nagkuhan. Lagi. Lagi. Ano mo, lang na isa. Pero Medyo tinga niya. Kuan lang kanang isa lang ni ka question Maria ha. Oo, sige go. Oh. Ano yan? Pwede ka mo answer, pwede po dili. Ah. Pero napakay gusto i-try no nga fantasy. Yes. Oh, na gid. Many. Kinanta mga tana unsa basta mo na to. Daghan, syempre. Ay dagan? Ooh. Na-try naman doon niya sa kuha nga ng container van. Kanang ihanig daw ang mga Sila siguro tong gipang labog-labog. kanang ipanghanig daw ang mga cologne, mga Uy. diaper. Herb, basin sila tong sulod sa container van Herb tapos, uy, nagkutsa mo diya! Uy! Kilabay-labay lugar. Uy, oh diya! Dali niya! Bay ang tapos alam mo connection to that kay namang ko'y silingan diri. Naman ko ni nakoy na-inspire na po ko'y silingan nga medyo na-inspire ko. Ang yung story po der kay kanang medyo feeling niya napasagdan sa siyang parents so medyo nalulung sa masamang bisyo. Nako. Oh. But ingon lagi siya kasagaran mo gini may tabo ba? Ang hagit kani bitaw ang gikag mga bukid. Tapos makanig syudad ba sa Cagayan? Ako, Sila experience man, Herb. ginay pinaka-prone og dakog percentage na magbisyo-bisyo. Ay. Kanang pag aning syudad, mga classmate dayon ka og ganang manigarilyo. Di sigarilyo sa ka para aron inon dili ka ingon nga tagaw nga mo taga bukid ka. Mo nang ending dayon mo sulod na rin ka sa kung unsa ilang inom sa rin ka. Tungod kay kuan Walay gabantay. Walay gabantay. Dayon tilo-tilo na dayon og bisag unsa marijuana. Oh. Kanang mga kuan kanang mga Herb nagtago-tago mo gud sila dani kay example murag nakaikyas ba sa gitigwayan. Mao. So di ka maglingas-lingas Yeah. lugar diya. Mo sa nay problema kung kita ginikanan high school pa lang ang inyong mga bata burag yung martial law gyud kanang wagi ngani dapat wagi ngani tapos ang ending day nakawala gitagano boarding house sa syudad dako gigay percentage halos kailan ako mo gyud may tabo bay mutipas gyud og dalan Bisag unsaon nimo ingon nga, huy pag-ayo biya dani ha. tama Ano na bisag taon? inganang may tabo so ang resulta kung maka si tawag na kung dito ka mapadulong sa waynada nga barkada wala na matuloy-tuloy na madamay na gyud ka kay kung sila dito gainom gasigarilyo ana ikaw wala lamay na po ka taapot na sa gyud sa age gyud san nga api nga to gwapo kita ba sa manigarilyo no Katry mo, ana. Ako wala kasara. nakatry ko pero in fairness wa man ko na addict pa I mean nagtry ko nga aron inon lagi Ako murag nakatry ana. kanang feeling sa nga matured ko diri base matured na ko Really? Bay, college na ko, bay. Tapos sabay-sabay nga, ana din lang hawi din sa sigarilyo na yan para murag, achoy kayo ba? Ana. Ganja. Unsa ang pagbuga? Tali sa ilong na Kain man. dili sa ilong tapay nga. Se. Kaubo ka may. Okay, di palata. Pirting Unsa gwapo man gyud na unsa to. man to ana Herb katong pagkain lagi. Da sa sigarilyo magina. Tamo na lahi po to mga pinamariwana. Ses. Pirting gwapo. Feeling gyud nato pirting gwapo gyud nato no. Kisa ba gyud nag-ingon na nang ano sa ding mga girls nga ganan masad mo ganang bad boy taro nga pina. Dili ko kailasan ng mga girls bay nga mukha lang type no. Ganahan sa mga feeling ba ninyo barag secured mo no? O siya para ninyo sa mga bad boy Maria? Murag kuan mo gudang dating, murag safe ka, kayo ka. Lagi no? Bora ko na ikagubot, bora na mo protect ni mo no? Bora ana ba ang Kunya dating? kahadlukan siya nga lalaki. So wala gyud manghilabot. So way yes, mo na. Mo sa na yung Ganon. pasabot may gala. Mo sa na yung pasabot. Oo, murag kunong di na to nilabtan nga laki. So bora feeling ni mo nga Gid lugar? may galig ko tan. Ano gid mo na gid. Labi na sa college nga medyo dagay fraternity earth. Mga ana.
So feeling nimo nga walay tapos ibutan na to sa una pag sa high school ninyo medyo medyo ginadaw-daw ka ginabuli ka. So that's why sa college na imo nakita di ay paretag college nga school. So na kay uban nimo nga burag boyfriend nga bayok yun sa medyo bad image. Medyo na ay bisyo para ang dating wow, di na to siya mabuli do kay nang yung boyfriend ra ba kulbar ba kayo. Gani. Di ba? Pero Mura dili, nga na. Maria, mangutan ako. Depende ba na siya so kinsa bagid ang babae nga magtan-aw pod? Oo, syempre, namang yung mga girls nga ganan, ng mga religious. Ang problema po lagi sa bang. Say for example, kuan kaning naabay rason or naabay puruhan nga ang dahilan anang anong ganan sila bugoy because not kanang kuan ba kanang totoong tao ba ang bugoy kaysa atong hilumon medyo kuyaw kay wala pa gi-reveal kung sa iyang self medyo basin sana wolf in sheep's clothing Oh, ba? tama. So lahi man ang bugoy kay murag totoo man siya. Sorry kayo, ingani mong ko. Kasi Ano ba? muna ganahan sa mga girls kay bad boy siya sa paningin kanay mga lihok pero sweet mo din siya. Wow. Basin, no? O muna kung kadlukan na magustuhan sa akong anak may gala pati. Ala ka. Kay kabalo ka Arpo. Diba, naman good ng pride sa girl nga isog kay ang bugoy niya ang girl hindi magpalamot sa isa. Tama na yung may ana. Muna kaganahan din ni girl. Isog ka. Munang na in love ang girl kay tungod sa iya o Di ba may kanta si kanang- Di ba may kanta si Parokya ni Edgar Ana, di ba? Nga burag Oy, sa akong oy. kabugoy dili na mao di ba? Bugoy. Katong na style nga para sa ako'y magbabago. Ay nanila kakayanin ko. Ang laban na to. Para sa ang laban na to. Di ba? Sumoy di burag ang dating niya murag nga na ba no? Pero mo na ikadlo ka na wait na di na mong magustuhan ni Ella. Agree. Problema Pero, man gud lang puro mamo ko sa na. imong tan-hour po, kinsa man ang mga example sa mga bugoy nga okay man di ay ang future kanang di ba nimo may bawan kay naging bugoy lang yan pero I'm sure na magyud na chance ang tao nga magbago or makuan ang direksyon. Wa ko'y Posible kaila. man gud nga Wa ko'y ang kaila. advantage sa Kung mas successful ka, Pops, murag ikaw. dili man ko bugoy. Dili man ko bugoy. Wow. Nagpabugoy-bugoy ra man ko. Wow. So lahi lugar na Ito ang man bugoy sa depende pa rin sa definition to sa Dili bugoy. na ako'y stage, na magugoy stages. So sa una Pero medyo feeling na mo, Pops, si bugoy drillon. sa una man god nag-try gyud ko nga mabuutan gyud nga lahi gyud ko sa uban ana. Pero napoy stage nga katong pagtrabaho na syempre naamang gyud na yung naughty mind or fantasy ang lalaki, di ba? Normal man gyud na siya nga aggressive ana. So naay mga ingana mga fulfillments nga ginagmay pero mahadlok gyud ko makasala. Pero katong naa din point sa akong life nga murag okay raman ang kuan kay lessons of life man and then murag ang stage na ako karon kay naging gikan sa buotan naging bugoy tapos ready na to kuan buotan and Wala bugoy din at the na same yun, time. Loya ni mo. Di para sa akong stage na ko ay buutan. Ni grabe ka buutan. Krapirti kay kabutan. Tapos medyo ni laylong pagkabutan. Tapos slight lang ang pagkabutan. Karon grabe nagi kabutan. Mura na akong kuan. Di Naulaw si Poppy. Dili nagkuan na siya. Ano man siya oh. Gikan sila Da, sa mali serious sa akong una. tubag da. Pili na ako nag-serious man ni sa una. Serious kay tanan. Serious kay sa kuan sa iyang relasyon. Tapos wow, nag-boom karon ni balik pagka high school. Asa man ta magpikiran. Kamu ni Quinta. Karon nga nana sila ay tulo ka anak. Alam mo, so, well, ate si Maria karon so nandun sa karon sa dagat karon nga kuan, ana balod-balod, ana ba? So, Exciting, no? exciting, bantay lang 'yon, ana. Sometimes majority sa imong mga choices karon magmatter po na sa imo, di po na ma-determine karon kung unsa imong mahimong future. Kanang edad nimo karon. So,
Good luck to you, Maria. So medyo nagyo ka karon sa medyo anag yun, no? Tidal wave ito. So Sakay lang sa balon. oo. Lagi? So ana ra. Larya nga laoy mag-worship leader na jud na siya balik. Worship leader? Ikaw na po ang pasabot. Ikaw Ako? po. Basta ikaw, worship Ah. leader galing ka. Para sa ako, naka-experience man ko, pwede ra kayo. Like, kung magminyo ko or pwede ko mo Couples for Christ, prayer meeting gyapon. At the same time, nagyapon na itong mga natunan sa atong pagbugoy-bugoy. Nagyapon to kay makabalo naman nito pag, di ba, advantage man na nga, imong ko ano na din imong anak nga, kabalo na ko ana, agi na ko ana. Kaysa kung wala ka nakaagi ana, Mao na. saan nimo? Tama. Tinod na. That's why siguro ako medyo gaan ko sa akong mga anak karon kasi naagyan na ako na. Ang ako lang gikakulbaan kung unsa pay mas worse nila nga kuan sa ilang generation, ba? Unsa Surprise. style silang pagpamakak, unsa style silang kuan kana lang. Lagi. Mo sa Tanaw sa daw ang mga history browser. Actually mo sa na akong labantayan sa Migala. Nasa ko yung mga kakabantayan na. Naanay mga kuan. Nanay mga nana ko yung kakabantayan sa mga history browsers. Oh my God. Iampo na lang ako ni. Kulba. Kulba mga gala. So good luck Kulba to kay na. mga igala kay actually ang tinod jud ana si Gerald Anderson ang idol ni Ella. Dili nabuang sa BTS lang si Kuan. BTS. BTS mga gala. Dago na nato ni Bi. Delikado na nga topic. Paano siya? Bisa mo May problema. pa-stress si Bernie, Poopy. Oy, mag-July na ha. And advance happy birthday sa akong little girl nga si Ella. Again, pasensya sa akong energy medyo baba karon or ko kakabalo. we Medyo pray ano that. ka among pamilya karon or kay ang Bilas. Kabalo ko sa Bilas Herb. Unsa bilas? Wow. Oo. Kabalo sa Bilas. Sa Bilas ba? Ang asawa sa imong sister-in-law. Yeah. So ang husband karon sa akong sister-in-law medyo nasa ICU karong mga panahon na mga igala. Again, nagpasalamat ko again sa mga akong panawagan kanina about sa B+ na mga dugo. Daghang kini adto Herb sa Red Cross Herb. Nag-donate din sila Herb ba. Kay karon Herb, bisag na kay card, di ka matagan karon kay hurot-hurot gyud ang kuan kay wala lagi mga bloodletting karon tungod sa pandemic. So kung na kay amigo nga donor, sila gyud mo adto mismo sa Red Cross para dito diretso sa gida mag-donate og dugo may gala. Kaya lang ang twist ganina Herb. So nakita na ko na nitabang barkada sa akong ate Herb. Ex sa akong wife ang na ganina nag-donate sa blood. Next story, awkward. Nag-thank you ta ka. Next story, may nag-check ako. Salamat kay Priyan. Ikaw ano ba? Murag katunlunon ka sa imong kuan, murag Murag feeling na mo diha ni down ni mo. Problema. Walay problema. Sa ba? Walay problema. Murag dili sa, murag kato ka. Walay problema galing. Daw siya kay Nasya 200k subscribers na. Tapos, ano mag-isar ba? Nakulbaan ko ba yung siyempre kay akong bayan. Kulbaan ko ba yung kadlaw na nawag. Iyang pasabot ng katong ako logang kuan, sister-in-law na. Kapalubi ka burn nga, duha ra ba yun na ang kapanawag o kanang gabi kayo. It's either emergency or nagmaoy ni mo na ex. Okay. Okay. mas love the murag mo pila ka mo to na share ni Ma'am Ning. Gidugangan Arp, gidugangan. Okay, kuan. Balagi na. Okay, problema. Di daw Lagi gid na yung ikaw istorya, yang na meet. If di lang daw gid. Wala lang daw gid ka na mo. Gidugangan istorya ay. Sa mo to, okay man namang storya na rin. Gitumbalan na ko yung tiil paglakaw na ako. Dili daw. Naulit si brother naka-insert daw. Sa mara to. Normal Kaya naman na pa. kanang maka-feel ka og something kuan sa ex sa imong kuan, di ba? Marag Hindi lagi kay minyo feel. na. Nagya po yung nanon. Oh, na gyud mo normal man sa tao eh. Oy. Ano? Well, Normal naman pero dili gyud matindi. well, Di ka bro na biya ka well. nga tag kuan na kanang nanay tag iya. Well.
Problema lang kung siya ito, nalagay ba Loy, kay ba nagilaka na ba si Lingling, wala to. Ado ko ba siya minsan mo ba? Dobi, kumusta man si Lingling? Okay ra ba siya? Oy. Nanay extra care. Masyado ko mo siya, okay ra ka? Mana to, bay na to. Itsa ngalan niya, murag muna siya nag-comment ron. Ha? Rogin Garcia ang pangalan. Nga nag-comment karon nga nada schedule sa BBS, sa wa ka gi-inform. Nga Pero ka. solid gid among pagtaw, Brother Burns, nga marag dato gid ka nagluya. Oh, we diba? At least. Ba ninyo may gala. Sana tayo. Ito ay. Maging mo po Please, exam. pag-ibisita sa among mga Facebook page. Akong Instagram, active ko, Bernie Bitok 2. Tapos, ako na yung YouTube account, Bitok Bitok University. Ayan, and syempre, basta makadalikiyot mo ang Maria Filingera Facebook, Instagram, and YouTube channel, and TikTok. Ladies and gentlemen, thank you so much. Hala. Tapos, if ganaan mo kay mag-gaming daw ko karon, ina ko kung say nice nga pandulaan ng gaming i-live stream na to kamulong gaming. May pa Okay. mag-gaming ng Plants vs. Zombies po. Para maiba ka. Ginoo ko, Na, Tetris. nakakita na inong ko ba, nakainomdom ko atong kang Alodia, di ba gwapo mong kay na iyang Tronos. Predator, yo. O, kuhan kayo kanang maglingkod siya nga murag spaceship. Tama. Na, nakainomdom ko, nag-video siya, iyang papa ang nagamit. Uy. Kabalo ka sa gidula. Sige dola. Adja. Solitaire. Solid. Why not? Gwapo kayo ko pag anak solitaire na des ko nga ako. Gawin kaayos tanan. Sige lang makaingaan ra ta sana all. Salamat Sige kita lang, mga sige media. lang, Don't sige forget Salamat Master Poppy, Mm. Instagram, Facebook, TikTok, and everything. Kung na may mga episode nga gusto niyo madunggan may gala, gusto niyo balik-balik kung paminaw, bisita lang mo sa Spotify. I-search lang ninyo ang Bitok Bitok University Podcast. Ingat mo tanan, I love you all. Wala ba Bye. tayo ikuan karon? Di ba natay raffle? Ano na sa next na natong kita Next mga week gala. na. Ha? Ay, next Okay. Yes. Tuesday ba? Sa Tuesday ba? Tuesday na tayo, Tuesday. Well, order. Oo. Alright. Si Joe, Tuesday na siya to. Wasa na inform. Bye guys. Bye.